Nadakpan sa mga sakop sa Cebu City Police Office ang suspek sa pagpusil-patay sa 24 anyos nga lalaki sa Sitio Lower Gochan, Barangay Quiot, siyudad sa Sugbo niadtong weekend. Giila ang dinakpan sa alyas nga Jimbo, 39 anyos, taga Barangay Tangke, dakbayan sa Talisay. Nasayran nga lumad nga taga Metro Manila ang suspek apan kasamtangang nagpuyo sa Barangay Tangke, Talisay. Nga silingan ra usab sa biktimang si Junjay. Mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, Deputy City Director for Operations ug tigpamaba sa Cebu City Police Office, nga nailhan ug natultulan ang suspitsado subay sa gihimong backtracking sa kapulisan sa mga CCTV footage sa kadalanan ingon man kung asa nagpuyo ang biktima ug ang suspect. Miangkon ang suspect nga siya ang nipusil sa biktima. Nasuta sa investigasyon sa kapulisan nga ang suspect ug ang biktima mga persons of interest sa shooting incident sa Talisay City. Mitugan ang suspect nga gikabikil niya ang biktima tungod sa motorsiklo ug ingong gibaharan siya sa biktima nga patyon maong iya na lang kining giunhan. Nakuha gikan sa suspitsado ang kalibre 45 nga armas. Kasong murder ang ipasaka sa kapulisan batok sa suspitsado. Dako na nga reflection sa klase sa mga investigators na adari sa Cebu City and but pasabot nagtutok jud ang ato mga investigador sa pagsulbad sa mga krimen nga nahitabo dito sa ato nga lungsod. And also inubanan sad ni sa cooperation sa komunidad naghatag sa ato information. So kung wala na ang mga information ug wala ang cooperation sa community, dili gid nato mapaspasan ng sunbad.